RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki nga taga Sagbayan, Bohol. Ang ato matatampo nagdasangan nga Tonyo. Wa pa ba yun eh? Wa pa lagi, uy. Gaya sabi. Mag-usang tagtuwig ka nag-iipon. Wa pa ba ka mamabdos? Usam si imong gidalian, uy. Mga bata pa man sa ta. Pag ganito matagbaw sa itong pagkagawas nun. I-enjoy sa gunato atong pagkadaga o ang pagkaulitaw ni mo. Mudan mo tag ninyo kay nag-iipon naman ta. Unsa pa man dito? Mura pa. Di pa kita minyo. Oh, gusto kang magpakasal na ta? Oh, magpakasal ta? Ay, unya na, uy. Nisugot ko nga mag-ipon ta. Wa ko mo ingon nga magpakasal na ta. O kanang anak nga imong gusto, maabot ra gid na. Ayaw lang gud pag-apura. Kasabot. O ginahanglan kag yung musabot aron dili na mag-away. Sukuhay sa nang imong kaipo, no? Gisgutan na gani ni kasal. Di pa gihapon mo sugot? Lagi. Gusto lang ko magkabatog anak. Nya. Wa pa mo gihapon. Aw, sikin sa man ninyo ang may diferensya. Ang lang sad kay wa pa mo agi. Wa pa si Agi si Alma. Mutuig din nag-iipon niya. Wa pa ginapurma. Aw, ambot. Kinsa na mo ang dunay diferensya? Wa man tabi magkontrol. Pagkita gud mong doktor. Aron inyong mahibaw-an kung sa kinsa ninyo ang may diferensya. Oh. Mani hustong buhaton nyo. Dili ko magpa-doktor kay wa ko'y sakit. Laim gito to yung doktor. Aron naman makita ko nga kinsa na to ang dunay diferensya. Anong wa pa ka mamabdos? Bugo lagi ka, no? Oh. Di ba giingnan ka? Nga di pa ko anda mo mabdos? Mamugos lagi ka. Nagpilis ka no? Mawa ka mamabdos. Nagpilis tingali ka. Nya wala ko'y kalibutan. Wa ko mag-pills. Di pa tingali panahon nga mamabdos ko. Tingalig may mga rason pa kung nga nung wa pa gyud ko mamabdos. Paabot na lang good, okay? Kinahanglan nga makontento ka nga kita lang una. Nga nag-ipon ta nga wa pay anak. Total malipayon man ta. Okay? Mas may pang mga tuog na lang ta kay may trabaho pa ta ugma. Lain na sige bati eh. Di magiging ko makatug. Hindi mo bang ko karoon. Pahala na. Day, I love you. Ay! Ay! Oh, nawakti mo ka. Kusus na pagkukliha da. Bastos ka, ha? O ano ta ko ni mo? Bastos ka? Di, gimingaw magkukunin mo. Ha? Dautan na din na nga. Nag-ipo naman ta. Mananid ka! Kung ganahan basad ko! Huwag kang batasan da! Gawas sa diskwarto, be! Di ko magpatapan ni mo! Gawas! Buwag so, ano magkaantos mo ka ng ingunan nga klase sa babay? Mahal ko si Alma bay. Unya ikaw. Ikaw bay. Nakasiguro kang mahal ka ni Alma? Mahal ko niya. Nahibaw ko na. Bisugot ko siya magigipon ako. Tingalig, wa lang siya choice. Nga makikipon na lang imo. Ilim to apos na gud siya. Taga Baklayon pagid siya. Nga naabot din sa bayan. Aron manarbaho, di ba? Unsay buti may pasabot. Bay, tingalig gihimo ka lang anak niya boarding house. Aron may libre siyang kapuy-an. Malibre ang iyang kaon. Buti may pasabot nga. Iyan ko gipahimudsan. Outing? Mag-outing mo? Oh, ako ergo mga high school batchmates. Na lang pong reunion. Samsad. At tulasad sa Baklayon. Mao nga, kinahanglan kong mato sa Baklayon para sa among outing o reunion. Kanus na? Kaya papalanggi naman ako sa tindahan nga ako ginabawan. Alam mo, absent ko, magkakuyog ko ninyo. Di ba kung mahimong mukuyog? Ha? Kami kamera, way dada na og Paris. Kalain ko na nagod. Ano mo may dada nagparis? Para dili maobi ang among mga Paris. Mao nga kami kamera, way dada na is partner. Ikaw masagot. Binuang na na. Bugo gid lagi ka no? Gahi lagi ka masabton. Ikaw ba? Kapilan ko ni mo inang bugo, ha? Makihan na naman mo ingog bugo. Oo, sige, ikay ako. Kaya magkani mo. Nga ikay ako ni mo. Kaya ni mo mapriso lang ko tungod sa paghingan ako ni mo bogo. Oh. Hindi ka na, oy. Malabak ako.
O ikaw, samtang day off na tunduha, panglimpyo. Ayaw isaling na kung tanang trabaho din isbay. Human mo maglimpyo, pagluto ha. Bida, sa libling ni babayahan na da. Nga in love ko niya. Nga di ko baka ako pagkasuko niya. Kasi no cellphone may bagting. Nasa sul sa bag ni Alma. Oh, kaalma din ha. Kay, nakasalid na akong cellphone. Alma, imong cellphone may bagting oh. Nasa sul yung bag. Ay, nagyakala ko diri, oy, nabasa na ko. Sabaga na lang na. Hello? Hello? Akin sa ni. Si Alma kong tuyo. Si Tonyo ni, kay ipon ni Alma. Ikaw, kinsa mga? Ay, Tonyo, ikaw madain ni. Uy, si Mayang ni. Kabatchmate ni Alma. Mag-remind lang ko sa among lakaw. Hain ay siya. Ikaw lagi nito bag. Kuan, nanlaba. Ako yung gipatubag. Ah, mao ba? Eh, na siya palihog, be, nga nanawag ko. Nag-remind ako ha. Salamat na niyo, amping mo. Okay, salamat sad. Bye. Dayon ganda ng outing. Iuli ko ng cellphone sa siyang bag. Oh, yan lang! Patay, natagak ang soul sa bag ni Alma. Pagsoon ko ng palik, oh. Ano? Ano sabi mga tablitas? Pills! Nag-pills si Alma? Nga naman ka. Kaganihara mo di pa yung tingog. Ay, kung inga nga, nagduda ka sa akong outing. Suma, ikaw ba may tubag sa pagtawag ni Mayang? Hindi ko man natugaon. Magsulti ta. Oh, may problema ba? Motiwas ng tagkaon. Hindi ko man. Magsulti ta. Nauman naman tagkaon. Sabi ng pakiksultihan mo na ako, ha? May problema ba ta? Oh, ako? Kung pangutahan na ba ko nimo, kung may problema ba ko nimo, okay problema nimo. Okay ra ko. Bisag bugoon pa. Pitang. Kaya nga naman di ay, may problema ka na ako? Na problema ka, nagsikaw hinga ni magbugo? Aw, ayaw pag ginugo, kung di ka gustong ingnom bugo. Kini, unsa man ni? Nakita ko ni solusyon bag. Pills man ni. Bugo gyapon ko ini. Oh, Nagpills lagi ka. Ngawa ko mahibaw. O bisa man nanghid ka pa nako. Dili ko musugot. Kaya ginaminam na kong anak nimo. Nga magkabatunaw tatag anak. Wala ko mamabdos. Kaya nagpills man ni ka. oh, Wala pa makuta ko kung utok. Kinsa na to ang madiferensya. Huwag ko mamabdos. Dili gini ko mamabdos. Kaya nagkontraseptive man ka. Huwag ka dili pa ko andang nga mahimong inahan. Mahal ba gini ko nimo? Mura dili no. Ako naman tinilan love nimo. Ako. Gigamit mo ko nimo. Aw, kun mana. Maginimit lang ta. Pahimus lang ikaw mayo. Hangtod nga mapulaan ko nimo. O mapulaan ka nako. Oh, goodbye. Mao ka na gusto nimo. Mahal ti ka. Naras to mo ismong dila. Wa na si mong buhat. Kaya wa na ako magkita. Insulto pa magkita ko nimo. Dawat ka po nako. Dawat ko tawag ko ng bugo. Kaya in love lagi ko nimo. Ayaw na dere. Buwag lang kita. Kaya kung maginimit lang ta duha. Sakita na magyapon ko. Kaya ako naman na in love nimo. Magbuwag na lang ta. Nagkabawag ni si Alma. Kay bisog ko sa siyang wa magpanuko. Akong hilaka akong panagbuwag. Nagtarong man ako sa among relasyon. Pero iya na di kong gigamit. Dili ko mutuo nga mahal ko niya. Mahal lang pasakitan ko. Kaysa buangon ko. Inilang ko ito ba? More powers RMN. Payong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon kini ang akong suliran. Binaka ninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Eileen Bathan. Ingon man sa mga artista nga may maghatag og kinabuhi nining akong suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Lan. Hingkod ang pangidaron. Ulitaw. Nagawa na lang sab ang akong lugar dinhi sa Mindanao. Punto legal kining akong suliran. Bahin kini sa mga butang nga nawa sa akong kanhing gipuy-an na ako napasangin lang nga nagkuha. Nakapuyo manggugog kadiyot sa gistaran sa mga pastor sa gisudlan ko nga relihiyon. Aron inyong masabtan, sugdon ko na ini ang mga panghitabo. Lisura na karon sa panahon pastor no? Ining pandemya ang atong giatubang. Maugyod ka na, Brother Lan. Maong ako, naripay ko nga nakabig ko ikaw nining atong pagtuo. Kay daghan ang anihonon, pero jutay na kitang mangangani. Daghan kitang kalag nga luwasonon. Aron sa pag-abot sa pagbalik sa atong Ginoo, aron maandam na kita sa pag-atawang kaniya. Okay na. Dako sa akong kalipay nga makaalagad sa atong buhing Diyos pastor. Ang mga tao nga wa makabantay sa timailhanan sa pagbalik sa atong buhing Diyos, kung padayon sila sa ilang pagpakasa. Kini mga nahitabo karon sa kalibutan, anaa kini sa Biblia. Ato kining mabasa sa... Pastor! Oh, Lan, mga unsa ta? mga kuno na ta. Buutan kini si Sister Emilia da. O gani, gipapuyo ko sa ilang dakong bahay nga, way abang-abang, samtang ani abang ko mag-alagad nining lugar. Malangit yun ni si Sister Emilia. Kining pastor, Oh. wato ko sa laing ko negosyo sa laing lugar. So mawa ko din yung mga pila ka adlaw.
Kamo na unyay bahala din sa bay, ha? Oh. Total, may caretaker man ko din, he. Oh, wa ka na problema, sister. Magkita lang yata sa imo pagbalik. Okay, dili na ako magdugay. Kaya akong driver, nagpaabot na ako sa akong sakinan. Layo-layo pa among biyahe. Sige ha, tiwasan mo pagkaon di ha. Ayaw ko gabain ninyo, Pastor. Lan. Padayon lang, ma'am. Padayon lang, sister. Pag-amping mo, ha? Ang buhing Diyos, magauban kanimo kanunay. Salamat kaayo, Pastor. Sige, muna na ko ninyo. Ay, buutan yun si Sister Emilia. O nisalag ni kini siya nako nga nagpuyo ni ng ilang bae. At ulan, asa kahuman din sa atong panagsulti? Mapauli lagi unta ko sa amo, Pastor. Oh? Layo pa ba itong amo? Pero maulagi ko, no? Lisod ang pagbiyahe sa amo karon. Istrikto ang mga checkpoint sa borders tungod ang COVID. Dinhi ka lang una, Star. Ha? Asa, Pastor? Dinhi ba sa bahay ni Sister Emilia? Kadaghang kwarto dinhi, ha? Ay, maikutang Sister Emilia, Pastor, eh. Ay, buutan ka na si Sister Emilia. Dili ka to mudaw sa mga anak sa atong buhing Diyos. O aron makakuyo ka na ko matag-adlaw sa ako mga lakaw sa pagkabig sa mga karninong nahisalaag. Kung mao ka na, Pastor, salamat kayo. Apan, di naman sa ko magdugay din, eh, kay walagi ko dang igong ilisan. Huh? Sa pagkakaroon lang nga, lisod pa kayong pagbiyahe sa amo. Oh, kung mao na, mahimo na kandi diya nga dili na nato sultihan si Sister Emilia nga anhi kauna mo isar. Ha? Oo, kay maiko ka man kang Sister Emilia. O dili na lang nato siya sultihan na ng imong pag-istar din he. Kay posibleng inigbalik niya din sa bahay, wa na sabday ka. Ha? Magkapauli ka naman sa inyo. Oo, Pastor. Sige. Pero og mahibaw si Sister Emilia, ako na mo pasabot. Nadako ining bahay ni Sister Emilia. O kumpleto sa mga gamit. O mga mahalon. Kapal mag-amping lang gid ko. Nga di ko makasa o makabuak din, eh. Katingalig madaot o niya si Pastor nga tukang Sister Emilia. Gipapuyo ko sa mong pastor sa bahay sa mong igsuon sa pagtuo. Din usab siya nagpuyo kay gipapuyo siya ni Sister Emilia. Wa na lang niya sultihi ang tagya sa bahay nga gipapuyo ko niya suod sa pila ka adlaw. Kay wala masag ko magdugay. Apan kaila og nasuod ko na usab ang tagya sa bahay. Ngod lagi kay usarami sa pagtuo o relihiyon. Hangtod nga nakakita kog paagi nga makauli ko sa amo nga wa pa mabalik ang tagya sa bahay nga akong gistaran uban sa among pastor. Ug unya, Maayo kaya kalusot o nagkaabot ka din sa ato na. Lisod bang kung pagbiyahe ro din sa ato. Kay may mga sundao nga nagbantay sa mga utlanan sa matag lungsod, sa mga borders. mabitaw ma. Nag-agisagi kog pila ka checkpoints, eh. Ay, nga napasag sige masagkag sunod-sunod ang inyong pastor. Uy! Tungod kay gusto ko makaalagad sa atong buhing Diyos, ma. Hay, nahala. Pero ako'y napayawan anang imong kalaki. Sama iniron, oh. Di ka mauli sa bahay ug tagpila ka adlaw. Panalitan ko sa akong mga lakaw sa atong buhing Diyos, ma. Hay! Maayo, nagadi mong pagkakabig ka ng amigo mong pastor. Maligo sa kumaw, eh. Kay hamos kay ko, gikan na ba ko sa biyahe. Kay basig simba ko, nakadahin ako COVID din sa ato. Ni si Bako, oy! Wa pa manoy natala din sa ato nga positive din sa atong lugar. Si Bako lang yung taon. May nag-text na ko. Si Pastor tingali ni nga nangita na ko. Ay, hindi man di ay. Si Sister Emilia man din, eh. Uy, mapaganin ako mabasa ang iyang text. Nanawag mo dayon. Tsaka tuyo ini ay. Hello, Sister! Hello, Brother Lan. Iuli ang mga mahalon kong glasswares na imong gitawat. Ha? Unsay glasswares, Sister? Na kung gikawat. Oy, ayaw na lang pagguryo-guryo, Brad. Naunsa man di ka? Gipapuyok ka man diha ni Pastor na wa ko mahibaw. Unya pagbiya nimo, gidaman diha ang mga mahalon kong butang sa kusina. Wa, Sister, ay. Wa man ko magkuha. May testigos ko nga nakakita sa imong pagbiya dire nga may daka. Ha? Kinatingaling akong dang backpack, Sister, nga kanunay na akong dalhon. Ako naman yung mga personal ng mga butang sodi ni Sister. Mao pa? Ha, basta, iuli ang mga mahalon kong glassware. Kaya o dili nimo iuli, ihiha ko ikaw, ipapriso tika. Unsa? Tuon na lagi ng imong kuyog-kuyog ka ng tagalag relihiyon lagi niya. Resulta na yun. Dili laing relihiyon ang among relihiyon, ma. Mao kini matuod nga relihiyon. Saba ka dya, oy. Laban pidugaan ng mga sister o pastor ni mo punuhay. Ikaw ba ya? Gipasagdan tarabya ka. Kaya haslabig magbisyo ka.
Apan ko ingon ani ron o. Nga anaw na sa kasi mo magkabanan sa iyong pundok. Mas may pagbuundan ka. Ma, Ako saksi ko sa pag-abot mo. Nga imo lang mga gamit ang soda ng imong backpack. Kaya ako ba yan naghabuin ni? Kaya nalabak ko sa imong mga bulingon. Wa ko'y nakita kung unsa nang mananapang hisgutan ng sister mo kuno is pagtuo. Ano ko'y ka na nila ha? dili ma. At tubangon ko ng ilang pasangil ako. Kung may saksi man sila, mas gamahanan ang akong saksi. Nga mao ang buhing Diyos. Ay ambutan ni Mulan. Mapriso ka nimong patuo-tuo. Ma, ikiha ko ko sa among sister sa pagtuo. Kay may testigos ko siya nga ako'y nagkuha sa imong mahalong glassware nga nawa sa ilang bahay. Wa ko mahadlo kay dili man tinuod. Gusto kong atubangon ang iyang testigo. Apan dili ko mo atubang ang testigo sa husay puhon sa barangay. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. May tulubagon ba ang higala kong pastor sa iyang pagpapuyo nako sa bahay sa among sister sa pagtuo nga wa mananghid sa tag-iya sa bahay? Apil ba siya aning problema ha? Ikanawang pangutana. Gipasanginlan ko nga mo'y nagdawat sa mga mahalon nga glasswares sa among sister sa pagtuo. Kabaya bagid ko ini nga di man ako mo'y nagkuha o nagkawat. Papriso ba ko ini? Katulong pangutana. May testigo ko nga nakakita nako nga ako'y nagda sa mga nangawa nga mga mahalong glasswares. Apan dili ko atubang ang testigo ini Husay. Pwede ba guna? Pwede ba na akong sumbalikon sa kiha ining iyang pagpamasangil o pagpakawaw nako? Kaupat og katapusan. May umaabot ming schedule sa paghusay sa barangay. Dili gid mi mahusay. Kasuhan na ba ko ini nila? O ipasaka na nila ang kaso sa taas sa korte? Unsa may akong buhaton nga wa man gid ko magkuha sa maong mga mahalong butang. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Lan. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug kauban ng ako ang partner nga si Dr. Rene Obra. Kami gihapon ang muhatag ninyo og tambag ug tubag sa inyong mga pangutana o problema na may punto legal, punto medical, personal, behavioral, mga problema ninyo sa mga ginadiling droga, problema ninyong mga giagian ninyo sa inyong mga pamilya, sa inyong karelasyon, no? Pwede yun na ninyong ipadala diri namo. Mauna, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kiniyang akong suliran official writers page. Padasad, atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang ato ang letter sender karong adlaw, atong tawgon sa pangalan nga si Lan. Si Lan nakabig sa usa ka relihiyon. Nasuod niya ang pastor ug ingon man ang uban pa nilang membro sa ilahang religion. Ug usa na niini kadtos Emilia ang gipuy-an sa pastor. Apan dihang wala na si Emilia sa ilahang balay, gipaistar siya sa pastor sa balay niini nga wala mananghid kang Imelda. Kang Emilia, dihang naglisod siyag pauli sa ilaha tungod sa restriction sa border, katong mga border restriction sa ilahang lugar tungod aning COVID-19. Dihang ipauli na sila sa ilaha, gitawgan na lang sila ni Emilia kay ipapauli ni ini ang nawala niyang mga glassware. May mga nakakita kuno niya nga testigo nga siya maoy nagkuha ini ug dili niya mauli ikiha siya ni ini. Hala, katong mga Pyrex, kani ba ang Pyrex no? Karaan na kayo ni ang sa ako ang mami, dugay na kayo pero perting liguna kayo mga pila na ni katuig pero digon oy nya dindot unya dili baya pod ni barato, medyo mahal-mahal sa din mga Pyrex. Unang pangutana, may tulubagon ba ang higala kong pastor sa iyang pagpapuyo nako sa balay? Sa among sister sa pagtuo nga wala mananghid sa tag-iya sa balay, maapil ba siya aning problema ha? Okay, well, siguro inaway na agad siya tulubagon kay di man gud na niya bay. So di gid unta siya pwede makabuot-buot niya. Wa kay ko ka suta no kung sa pagpuyo ba pod ni pastor ngadto sa Balayng Emilia, nagbayad ba siyag abang? Unya diin kaniya gipapuyo unsa man gud ang setup kay usahay kung panalitan nag-abang ko. No, panitan either sa kwarto or sa tibuok balay, pwede manggod pod nimo papuyon pero dili ara pod sa imong kwarto nga giabangan or sa balay nga imong giabangan ang usa ka higala. Pero usahay naa man gud nas kontrata, makasuwat sa kontrata kung moingon nga di pwede mo dawat og bisita, di pwede mo papuyo og lain aw kinahanglan gyud ta mangayog kanang abiso mananghid sa tag-iyag yun mismo sa maong balay. Unya, lahi po nga surya kung sa laing kwarto pug kagipapuyo nga murag siya nay tag-iya sa gabuot-buot aw murag dili siguro pod sakto di pod maayo. Inaway na po siya tulubagon sa iyang pagpapuyo nimo sa balay nga dili iyaha. Ikaduhang pangutana, kipasanginlan ko nga maoy nagkawat sa mahalon nga glassware sa among sister.
sa pagtuo makabayad makabayad bagyod ko ani nga di man gyud ako maoy nagkuha or nagkawat, mapriso ba ko ani? Okay, kinahanglan pod nato i-prove ang ato ang innocence kay siya kung ingon gid siya og mo insister pod siya whether nisulti siya tinuod or nagmugna storya, batok nimo kay naglagot nga gipapuyo ka nga wa mananghid, no? Nya tagaan lang siguro kag lesson ang ako ani is I think kinahanglan nga matubag yun ka, no? Kung kihaan yun ka, kaya lang ka mutubag, muhatag pugag proof nga dili ikaw, nga walang bisa or dili pud na tinuod ang ilang gipasaka nimo. Now, kung whether or not mapriso ka, magdepende kung mapasaka yun ang kaso batok nimo. Ang kaso manggod nga theft, although bailable, well, kung pananglitan di ka kapiyansa, mapriso yun ka. Munang ako, manghinaot ko nga sa piskalya pa lang, or sa pulis or sa barangay pa lang, unta, mahusay na ninyo, o mapasabot nimo ang imuhang sister sa pagtuo, nga wa ka mo abusar sa imuhang pagpuyo dito, o igo na po ganing puyo nga nagtuo ka nga, okay ra to, kay si pastor may nagpapuyo nimo, no? Og mangayo kag dispensag tarong, no? Ikatulong pangutana, may testigo ko no nga nakakita nako nga ako ang nagdala sa mga nangawala nga mga mahalong glassware. Apan dili kuno mo atubang ang testigo inighusay, pwede ba gud na? Pwede ba nako sumbalikon siya og ikihan ning iyang pagpamasangil og pagpakauwaw nako? Okay. Mamasangil ganita, musulti ganita, mo testigo ganita. Siguraduho na to nga ang ato ang isaysay sigon gyud sa ato ang nadunggan, direkta sa hingtungdan, ug sigon sa gyud sa ato ang gyung klaro nga nakita nga way pagduha-duha ug pagduda ug ang atong isaysay ug isulti isip usa ka testigo dapat maoy tinuod kay kung dili ta makasulti ana unya na makakta makihata either oral defamation or libel, or kung sinumpaang salaysay ang ato ang gibuhat notaryado sa usa ka notary public or sa usa ka fiskal under oath ang ato ang pagpamakak, makihapagyud tag perjury. So, mao ni imuhang pwede buhaton batok sa mo testigo nimo kung ugaling tinuod man nga mo testigo gani siya. Kana gaduda na gani ko, nganong di man siya mo atubang. Kung tinuod gyud nga naa sad gyud siya nakitaan, nganong mahadlok man siya. Kung tinuod lang gyud ang iyang isulti. Kana nga bakak na maunang mahadlok siya. So most likely, no, baka kung gud ni siya na makak siya mo nang mahadlok siya mo atubang nimo. But if di gid pud siya mo atubang, di pud siya mo testify, di siya mimug saysay, wa asad gyud kaso nga mapasaka batok nimo. Okay? Ikaupat ug katapusang pangutana, may umaabot ning schedule sa paghusay sa barangay. Kung dili gid mi mahusay, kasuhon na ba ko ani nila o ipasaka ang kaso sa itaas nga korte? Unsa man ang akong buhaton nga wala man gyud ko magkuha sa maong mga butang? Okay. Number 1, ang katong tag-iya, kanis Emilia, wa pud siya ika-prove nga na atong mga Pyrex. Wa sad siya, unless na siya mga resibo. Wa siya ika-prove unless mohimo, kaya siya mismo wa man siya kasaksi sa pagpangawat. Igo na wa baya siya sa balay atong panahon na. Ang iyang gisaligan, ang kanang iyang giingon nga testigo, nga ingon nga nakakita, nga ikay nagdala atong mga Pyrex nimo. Kung kaning testigo, moingon nga di siya mo atubang inighusay, hagita ni. Atong tan-aw asa ginitama ning storyang Emilia. Hagita siya, nga kung mo-file yun siya og kaso batok nimo, pahimua og statement. Unya ingna siya nga kung pananglitan gani bakak ni, ikihata mo for malicious prosecution, ikihapagita mo for perjury, kay lain-lain na nga mga kaso, ikihapagita mo for damages, kay inyong gidaot ang akong dungog. Nga tarong kaayo ko nga tao, unya inyo hakong gidaot ug inyohang gibahiran ang ako ang reputasyon, dapat ko ninyo bayran tungod sa inyohang pagpanaot nako. Ingna kuno siya ana. Tan-aw na to ug mupursige siya. Nganuman, para nako no, kung pananglitan tinuod yun, ang kanang ilang gisulti nga nangawat sila, di sila mahadlok anang ingnon ka nga sumbalikon ti kagkiha. Kay kibaw man sila nga tinuod ang ilahang gi-file o gisulti o gisaysay. Wa man kay angay kahadlukan. Di ka mahadlok og perjury kung tinuod ang imuhang gisulti sa imuhang salaysay under oath. Di ka mahadlok no, anang malicious prosecution kay sakto man ang imuhang gi-file. Kay nangawat man gyud nang usa ka tawo. Pero ug di pud sila kaprobar ana og kibaw sila deep down, mahadlok og magduha-duha na sila og file patok nimo. Okay? And on my end, although I am also saying na naa naman gyud mo sa punto nga naghusay mo, mas maayo gyud sad siguro nga
Mo exert pug kag effort nga diplomasya sa ato ang gamiton ug tarungan nato silag sulti ug storya kay basin ang gusto lang pud niya is mangayo barong kag pasaylo sa imuhang pagpuyo nga way pananghid or mubayad balang ka no sa katong mga adlaw inadlaw nga pagpuyo nimo nga wa ka mubayad og abang no basin kana madapa na tug hilot ug madag storya. Okay? Lan hinaut unta masulbad ning imong problema o mga sukintig paminaw hinaut unta pod nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kaayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.